maangkon ang tananing kalibutan. Ang yuon ko ang langit, nga dili ikaw kanako ihikaw. Daw sa tinuray, ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka nato. Apan andam isugal ang akong tanan, diha kanimo bugti sa gugmamong makiangayon nga angay kong ampingan. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwapan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw makuha, unta dili na mabuhi pa. Busa kini maoy hinukduki. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da, wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang imahal ning dughan. Sa way kinutuwapan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Wala na'y lain pa. Wala na'y lain pa. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka nato. Apan andam isugal ang
Nangaon man ko. Pero, ikaw ka pala sigod. Para, mulikon ka. Puhon, kung makakwarta na ta, andam na ta. So, kung gusto na ko, kung makakita na ko pagbalik, ikaw ang gusto na kong unang makita. Ang di mahal niyang dughan, saway kinutuwapan, kundi Natural. Ako jud. Napadilain. Kinahanglan nga, makita na ka. Ako jud ang una niyong makita. Bisan layo pa na sa tinuod, pero naghinam-hinam na dyan ko na moabot ng adlaw. dili na mabuhi pa. Hello, Mr. Ruiz. Oh. Kumusta naman yung istorya? Nasugdaran ako. Yeah. You know what? Nindot kini nga story. A love story. Oo ba? Sa pagtuloy mo, suman, makita ka na? Ipasalig na ko na nimo. Okay. Sige, magpaabot ko na ha. Kung kayo ho, karong buwan na masabit na yung storyline. Aron, mapakita na itong artista. Why problema na? Oh, wait. Tuod eh. Ayaw na mo pangita pag artista. Oo ba? Kaya, magkakaya ka na siya bukat nga ron. Sa pagkakaroon, dili pa. Pero I'm sure, muabot na siya anang dapita. Okay. Sige. Ikaw na mahibawa na ha? O magpaabot lang ko sa resulto sa imong storyline ha? Okay? Okay, Mr. Ruiz. Thank you sa imong pagtawag. Sige, okay. Bye. Oh, asa mo ka? Doon na lang ko ilakwan. Magpaban ka na ako. Oh, o ikaw ang mag-drive. Hangtod ka ron, nagyapo na ang imong kados pag-drive. Dili na ko gusto nga mausap pa to ang hitabo. Okay. Ayo, pangandam niya di ay. Saan ka? By next week, mabalik ta dito sa ato ang giadtuan. Sa Santa Rosa? Oh, May medical mission ka dito? oh, may medical mission na sab ko. Busa, pangandam, kay madugay-dugay ta dito. Madugay? Ano? Uy, Nang, ikaw man din na. Anong niya ka diri? Pang naman, ang nga, taga-diri man ko, ako ni bay. Tempa, anong nagli-li-li man kabla, oy? Oh. Nakituyo? Namasin mo ko lang kung nasi Almira. Mira ko taon, hindi pa itong pauli, oy. Ipada, susuwat na. Dudoy yung marang kagaraang tao, dudoy yun. Wala na mo sumusuwat, oy. Text-text na. Pero si Almira nanawag. Nanawag siya dire. Nangumusta siya ako nang. Nangumusta mo sa gani siyang Christian o nilila. Nahibaw na siya sa hitabong Christian. Pero, mag-uulbi ato siya sa sinugdanan. Pero ako man siyang giingnan nga, okay na sa Christian karon. Pero wala na ako siya sultihis kay hintang Christian. Mabalaka man gyud siya. Kaya suod kayo sila. Ya, wala kong special mention kung kumusta na. Wa, uy, siya ba ya magpa-special mention man sa di ay. Ang nag-grown na eh. Idong, kumusta na mas Christian? Diha man kuno to'y doktor sa sentro. Oo nang, dito eh. Ya, okay raman ko na siya. Kusang okay ha ba? Okay raman niyang lawas. Yara mong mata diferensya. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y
Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why Ay mao lagi, ang mata biday akong gipangutana ba kumusta na? Unsa may sultis doktor, makakita ko ng balik. Oo, makakita siya. Pero, Ah. dili pa sa pagkakaroon ng Hmm, hinanay ba? dito sab no? Oh, nang, pagay ko number ni Elmira ba? Ngayong number. Nari ka cellphone. Naasab nang eh. Yung sa nila pagtuon ako, ikapalit yung cellphone. Oh, singan di ay. Oh, hindi ko kamatikod ni mo gud na naggamit kag cellphone. Be, pakita ako na tag cellphone be, kitagaan ti kag number ni Elmira. Ano ko eh? Dino? Laro na nga eh. Ay, naagi di ay da. Mo day manghambog ni Dodoy. Sige, sige, sige. Butang niya. Kadiktaran ti kas number ni Elmira. Oh, di makagikan to eh. Oh, nahapit ko lang ng dolor day. Nangumusta ako ni Elmira. Oh, mao ba? Itawag mo ko na to siya day. Na, one sulti ni ng dolor sa tinod kahimtang ni Be Christian. Basin ko na mabala ka ba? Suod biya to ninyo. Oh, hinuon, sakto sa diyang gibuhat. Oh, unsa man day? Wala ko karon? Oh, mula ka ko ron niya. Ikaw na si bahala din niya. Oh, wala problema day basta ikaw. Ay, buktan jud kay ka doy. Olo-olohe ko day. Lagi. Ya, sige oy, mangandam sa ko ha. Oh, sige. Uy, oops, ay masa. Hmm. Umaad ko gani kasi mong amo ba aron mga labada. Ayo papagwapag maayo, uy. Nakaklaro ka sa ni sulti day? Ay, ni mo eh. Kinagpagwapa di ko. Di man. Ang ako lang ba? Basin maibog niya to imong amo nimo. Na, nasa taan ni. Nagdugan kang Christian, kagubot asad mi ani. Sorry day ha. Man kaangay nga maghuna-huna anak. Duy kay, imposible na. Sa pa, gusto sa to siya makatabang nato. Ambot lang. Tinuod na. O, sa pa, ako mismo. Kaya ba ako mulikay kung di na maayo. Nun day, bilig di ko mo ana. Nya, sige na oy, kay mag-iis ang Christian ha. Oh, sige day. Hmm. Na, nya, okay na ka. Okay naman. Nya, wala ka sa kumalag ka kay malaba ko mo ko. Ha? Manlaba di karon. Oo. Ilungay ko nun. Ay, naghuna-huna ah. Si Manti, kung patay plano. Isa pa, daghang pa sa tag-problema. Kinahanglan nga mo lang ako. Aron makakita ako. Hello, ayaw gagool. Ako'y bahala, Ali. Kibaw ko nga pagsuway na ni. Makagawa sa rataan ni. Matuman dyan nga ito ang atong mga pangandoy. Salig na ko ni Ma'am Kami. Basta isaad lang ni mo na ko. Hindi ka mawa. Hindi na mahitabo. Kaya ginahal pa man ka. Ana, smile, Jude. Ya, sige. Aris ako, ha? Ang amping. Oh, sige. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why
Kadit sa... Oh, Dok, ipatawag mo ko na kuning. Ano sa man? Nakapangandam na ka? Oh. Oh, di ba mo man yung plano? Nausa bang akong plano? Oh, unsa naman sa? Ihatod lang ko ditong dapita. O, mahimo na ka makapauli din eh. Ha? Abi na ko, magpaubar ka na ko. Aron doon yung katabang-tabang ni mga to. Ako na lang. Mas mayo ng ako ra dito. Sa pagkakaroon, gusto na akong lihukon lang usa nimo ang akong kapuy-an dito. Ha? Aw, adto ka mo kuyo? Oh. Manang pangitay kong kapuy-an dito. Para dili ko maglisod. Okay, wala problema na. Makalakaw ka karon? Ikaw na muna nagsubo na ako. Sige. Liho ka lang sana. Salamat kayo. Kasi, mato na lang ko ron dito. Oh, sige. Tawag gabayad dayon ko ha? Unsa man? Nindot nga ba yan atong abangan dito o ordinaryo lang? Listo na ba kayo magpangitag nindot nga ba dito? Ordinary lang. Bisag unsa. Basta kanang dili dayo kayo sa ilang Christian. Magkaluwag ka na? Maura na bugtong paagi nga makabayad ko sa akong nabuhat nga sa dito nila. Dili na sila makahimo nga masuko pa sila na po. Okay. Sige, mga gayong gusto. Sige, atro ko. Sige. Ramil? Hoy! Lila! Mayo kay niya ka! Ali! Sud ka rin! Lila, basta! Pasensya na ka, sir ha? Nautuhan ko, saon manggod nga napamukugyatiman dito. Ba na problema eh, lingkod sa! Okay ra na. Sige! Kay na ako ipabuhat mo. Ipabuhat? Ang sang, sir? Wala na ilain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na ilain pa ang gimahal ning dukan. Sa way